fighting style. Fighting style niya siya unsay fighting technique nimo unsay imong gamitan nimo stances nimo sa tail. Anong tail? Dapat straight. Pag dili straight dili straight. Straight ni, pikaw, dili pikaw, ha? Ang may ibang kontra headache is anong away. Ala, siguro eh. Kawa, magkalit. Dili, pa, magkalit. Sweep mo naman, position yung stay. Pag busumbag sa diya, atras ka gamay. Masih kita dodging. Sumbag ka. Ay, siguro to. Ka. Hindi na kamulakan kay basi masabot yung tail. Lagi. Sabayin mo sagang. Atras ka gamay. Atras ka may pag din, abante. Palilay. Bag-green now. Beri ka napita mo green tail 3. Huwag diriya, siguro rin makita. Diriya. Huwag din mo diriya napita. Huwag din mo diriya. Sabay mo, pwede dito lagi. Ulit ito. Ito eh. Pero kung pareha mo kabalo. Patids now. Atas, gamay. Gamay. Dayo, ganang mo patid na klit. Pwede kang sugatong yung patid. Slow mo. Break. Kaya nasubangan na. Sugatong yung panak, bos. Pwede ko yung ganaon. Pormanin mo. Kira yung baka. Okay siya kaduol. Das magsikilit. Ano mo? Diba? Ayun. Mesti kita side kick. Distansya kamay. Slow mo lang. Side kick. Ay, abanti sumbag na. Okay siya kabot. Patiran yung una. Masya simple dah. Mana ang gimok. Sebastian. X. Gamit ang siko. Application katong usa na sumbag. Forward stand na punch. Kita tawa. 3. Dire, sabay ni mong mata, balik ko na dito lo. Pundo. Pagana ni mo, pas yung game mo kanay, hindi. Dire. Ano siya, dire? Pwede mo balik. Balik mo, dire. Dire ka. Pero dire yung ano. Poros ka. Dire. Kapoy. Di ba? So ibalik na to dong. Kuan, punta balikan ko Katong ibalik to dong katong dili ko mo tirahan niya. Ano ba? Banta. Ito tawan. Kapoy na. Ati Jedri, balikan ako itong gitulong na ako na. Balik siya. Gusto mo rin, basta balik kanina yung kabalik. Pero tayo posisyon. So. Uy. Berto. Wala na guys. Way lami. Lami na pero May plano. see you in our next vlog. Pumuton ka kusog, ngayon bugal-bugal pumuto kusog. Pumuta ka, hindi ka buhay ba? Chikan. Okay. Ano ko na, ari ka.
Ini. O sige mayo. Di ka matagag anak. Naramdaman mo. Awa, tikon rin yung kuko. Sakit na gani. Agi parang yung sakit. Sige. Sige. Agi! Na. Pero sakit-sakit na kayo, mapaminawan ba? Okay. Hindi ano, pick on naman yung kuko, ano mo. Agi ha, pero tinuod. Agi. Agi! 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 Bitay kalit. Agi! Bye guys!